The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. Ang tibuok nga kasulatan, gipaginhawa sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid, ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong, aron ang tao sa Dios mamahingpit masinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. Ang kahulugan sa imong mga pagtulunan naghatag og kahayag ug naghatag og salabutan sa mga walay kahibalo. Tumanon gayud sa Dios ang iyang gisaad, sama siya sa usa ka taming alang niadtong modangop kaniya. Maayong adlaw sa tanan nato mga subscribers, welcome na sab ning atong adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios ubos sa Balbido Evangelistic Ministry. Niya pa kita sa atong giduputan sa pagtuon bahin sa the Doctrine of Logistical Grace. Okay. So let's presume nga ikaw magtotoo nakaandam na aron makasabot kita, mapasabot kita sa balang Espiritu Santo sa kamatuoran ug nasayod na ka magtotoo. Ang paggamit nimo sa rebound technique aron ikaw mapunan sa Espiritu Santo ug gamandam sa imong pagtuon sa pulong sa Dios. Sa panalang kanimo dili magtotoo, tumuo ka kang Ginoong Hesukristo ingon nga imong maluluwas aron ikaw maluwas. Okay, karon sa atong pagpadayon palihog ablihi ka ng imong Biblia di sa Juan Kapitulo 8 versikulo 12. John 8:12. Now this is the light of the world discourse. Now kini nahitabo immediately gyud human sa yatong nomdom yatong adulterous woman incident. Okay. Now unsay gisulti diya sa Juan 8:12? Ako mao ang kahayag sa kalibutan. I am the light of the world. Now kini light dinhi metaphor kini. O sama niya ng drinking the water. Kini hulagway kini sa pagtuos tao ngadto kang Ginoong Hesukristo nga mao ang buhi nga tubig, the living water. Metaphor gyapon kana. So Christ is the light of life. Siya ang kahayag sa kinabuhi. So, I am the light of the world, which is a metaphor. He who follows me will not walk in darkness. Okay. Inumdum ka mga Hudiyo dito sa daang pagkiksaad sa ilang paglibot-libot sa kamingawan, sila gi panalipdan sa Dios sa ilang when they traveled in the wilderness. Pinagi sa pillar of fire by night o pillar of cloud by day. Sa panahon sa gabi, sila giyahan. They were guided by the pillar of fire by night. O sa panahon sa adlaw, sila gigiyahan sa pinagi sa pillar of cloud by day. Now, Psalm 134 verse okay, anyway, kining mong bersikulo kanayon, behold, bless the Lord, all ye servants of the Lord. Lift up your hands. Isaiah, at sa Isaiah
42 verse 6, I, the Lord, have called thee in righteousness. By the way, this is the messianic message. Okay? O diha sa Salmo 27:1, si David mipadayag siya og ingon ta pagpahayag, he made a statement. Unsa man ang iyang statement? The Lord is my light, whom shall I fear? So, unya diha sa 1 John 1:5, there is the message that God is light, and in Him is no darkness at all. John 8:12 again, I am the light of the world. Diya si Piso 5:8, nagkanayon kini, for ye were sometimes darkness, but now are ye light in the Lord, walk as children of light. Now, naay Grigong pulong nga karpos, K-A-R-P-O-S, karpos, kini gigamit figuratively. The result of the believers who walk in the light. Okay? I mean, the result kini, resulta kini sa magtutuo nga kanang lakaw diha sa kahayag. Now, ang kahayag usas mga titulo ni Ginoong Jesucristo mao nga siya Shekinah glory. Hinumdum ka sa burning bush, kini is a reflection. Ang iyang kanang pagpakita, his appearance, iyang visible presence to Israel. Unya, his manifested presence in the flesh. O karon, dwelling presence, hayman ang iyang dwelling presence. Kita mismo. Aniya sa sulod siya. Ang pulong sa Diyos, timani o hinumdumi, is absolute truth. Our Lord Jesus Christ is the light of life. Truth is in the light. Ang usa ka hamtong nga magtutuo, siya is a reflection of light. Okay? Di man nga si Ginoong Jesucristo Dios. Ang Dios nga mahan mi plano sa kaluwasan. Di man nga mo kini ang mga funksyon nila sa tulo ka balang Trinidad. Ang sakop, tulo ka sakop sa balang Trinidad, Diyos nga mahan, Diyos nga anak, o Diyos Espiritu Santo. Ang Diyos nga mahan mo ay nagaplano sa kaluwasan. Ang Diyos nga anak mo ay nagatuman sa maong plano sa kaluwasan. O ang Espiritu Santo mao ang tigpadayag. Okay? Revealer of the plan of salvation. So, di ba si Ginoong Jesucristo, Diyos. Ang Diyos nga mahan mi plano sa kaluwasan. Si Ginoong Jesucristo mituman niini. Si Ginoong Jesucristo mao ang kahayag sa kinabuhi. Unsa iyang pamulong bahin niini? I am the light of the world. Without the light, there is no life. Okay? Di ba pag-ayo? The Lord Jesus Christ is the Word, Logos, John 1:1. All things were made by Him, and without Him was not anything made that was made. Versikulo 3 ka na. Now, ang pulong nga oida, okay, Grigong pulong, verbo kini, verb, nga nagkahulugan sa English, to know. To know, inherent knowledge kini. Inherent. Versikulo 4, in Him was life, and the life was the light of men. Okay, balik tarod sa Juan 1:1. In the beginning was the Word. Okay? Kini at creation. Verse 2,
The same was in the beginning with God. Verse 3, all things were made by Him, and without Him, etc., etc. Verse 4, in Him was life, kinabuhi, and the life was the light of men. Ug ang kinabuhi mao ang kahayag sa mga katawhan. John 8:14, oida again, the verb to know. Know, which is an inherent knowledge. So, sa pagsugod nato sa atong pagtuon niining buntaga o niining adlaw, diya sa Juan 8:12, light of the world discourse kini. Nya okay, na bersikulo 20 niya na nagisgot these words kining mga pulunga. Verse 21, die in your sins discourse. O ang Gehenna, hell. Verse 23, the Lord Jesus Christ said, you are from below, I am from above. Now, this is a pretty straightforward statement of Christ, di ba? Verse 24, I said therefore unto you that ye shall die in your sins. For if ye believe not that I am He, ye shall die in your sins. Now, death for those who do not believe in Christ. Si Ginoong si Kristo is that great I am. So, ang usa ka tawo nga musalikway, mudumili sa pagdawat kang Ginoong si Kristo, dili mo tuo kang Kristo, commits the unpardonable sin, sala nga dili na mapasaylo. Okay? Verse 25, ang mga Hudiyo nagkanayon, who are you? Kinsa ka man? So kini nagpaila sa ilang kalibog. This is an indication of being confused. Now, adto ta sa Juan 8:19. Si Ginoong Kristo din himingon, you do not know me, nor my Father. If ye had known me, ye should have known my Father also. Verse 24, ye shall die in your sins. Now, lukso ta sa 2 Tesalonica 2:10. Kini nagahisgot og tribulational passage. Passage kini sa bahin sa tribulation period. 7 year of the worst kanang condition in the world, the history of man. Now, this is negative volition. 2 Thessalonians 2:10 na kanayon, and with all deceivableness of unrighteousness in them that perish, because they receive not. Verse 11, and for this cause God shall send them strong delusion, that they should believe a lie. Now, di ba nito, madunay tulo ka kategorya sa kamatuuran nga mahimong isalikway. 3 categories of truth which can be rejected for strong delusion. Skartisyo maguni. What? Now, unsa man ning tulo ka kategorya sa kamatuuran. Ang una nini ang mayong balita sa kaluwasan, the gospel. Kini alang sa mga dili magtutuo. Ikadua, Bible doctrine, pulong sa Dios. Kini alang kanimo magtutuo. Ug ang ikatulo, ang mga balaod sa Dios nun nga katukuran, laws of divine establishment. Kini alang sa tanan, mga magtutuo ba o mga dili magtutuo. Now, balik ta sa John 8:24. Nga adto ta mulukso tuod ta sa bersikulo 31 nga nagkanayon.
Then said Jesus to those Jews which believed on him, If ye continue in my word, then are ye my disciples indeed. Now, verse 32, you shall know the truth, and the truth shall make you what? Free. You see? Kining continue din he, if you continue in my word. Nagkanayon o nagpasabot o remain, abide, to be consistent. See? Continue. Diha sa kanapa agi og pagsunod sa 2 Pedro 3:18, but grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. You see? Now, diha god nga maong bersikulo nagsugod kini og ian, E-A-N, if, kon. Now kini must be accompanied by a subjunctive mood. O kini, ang pulong ini is meno, M-E-N-O, meno. So, inumdong ka na sa mga Grigong mga pulong. Ginosko means to know. Iliuteroo means free. Gawas nun. Okay? Okay, karon mangutan na ko nimo. Human ka maluwas. Unsa na may imong buhaton? After salvation, what? So, mao ni nga nahug karon sa Juan 8:34 ngadto sa 50 kay kini naghisgot sa ikaupat nga kanang discourse, liberation discourse. So John 8:32 again, you shall know the truth and the truth shall make you free. Kining free din he. Ang gisgutan gyud ni is spiritual freedom from human viewpoint. Let me repeat that. Kining maong free din he sa John 8:32 is spiritual freedom from human viewpoint, from legalism. You see? So, John 8:34-50 again, liberation discourse. Atagan ka na ko, kanang, well, of course, pag hinumdum sa atong mga bersikulo bahin o kaluwasan, niya sa John 1:12, but as many as received him, he gave them power to become children of God. Verse 13, which were born not of blood, physical descent, ang pasabot, nor of the will of the flesh, nor of the will of man, but of God. Now, ang imong relasyon, family relationship, is a gift. O kini kay gasaman, it's not to be earned. So, okay, ngay prinsipyo. Not all Israel is true Israel. So, not all Jews is true Jews. Ang true Israel is regenerate Israel. Dili physical birth. Okay? Si Abraham, mituo, o siya ang nahimong una nga Hudiyo. He became the first Jew. He is the physical father of the Jews. Si Abraham. Now, those who reject Christ are not a true Jew, not Israel. John 3:3-7 ug 16, Abraham was born again. Mao ka ng mga bersikulo diha. John 8:36, real freedom through faith alone in Christ alone. Mao ni tinuod yun. Nga matuod yun. Nga kanang kagawasan. The real freedom. Pinagi siyang pagtuo lamang kang Kristo lamang. We will continue. Nining atong pagtuon ini ugma.